atong daygon himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon sa tanang panahon. O marikaw Hesus, ubani kami sa among pagpamalandong pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Kaduhang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 5 versikulo 20, nga kitang tanan mga ambassadors, representatives, mga sulugoon sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kung musulti ta, magsabuag ta sa maayong balita, ato nang gibuhat sa ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Dili na ato ang kaugalingong punong kundili sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa man ang gitawag sa pagkasulugoon, pagka-ambassadors, representatives sa atong Ginoo, kitang tanan gitawag niini. Wala ni pili-pili gyud, wala ni qualifications. Kitang tanan gitawag. Mao ni nga kaning maong sugo, dili lang gini para sa mga pare, dili lang gini para sa mga ministro, para sa mga obispo, Santo Papa, mga madre. Kitang tanan, ambot ug unsay ilang mga motivation behind, likod niya anang ilang nga tinguha nila, likod niya anang ilang pag himo di ang ministro, mga pastor, mga exclusive ragyo sila, ragyo makasangyaw. Takahibaw, di naman punta mo judge, kinampoy mo ingon nga tungod lang yun sa kwarta, gahom, posisyon, gihimo nilang hierarchy ang simbahan. No, dili man na mahimo hierarchy ang simbahan, kay pariha raman tanang mga tao, pariha ratang gihimo in the image and likeness of God, equal tang tanan mga igsoon, brothers and sisters of Christ. Nya kitang tanan mga pare, mga propeta o hari nga sulugoon, usa ra gyud ang labaw nato, sarang obispo nato, mao ang ato ang Ginoong Hesukristo. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoong Dios, malaa kanimo mao nga ang sala layog gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, giampo mo ako sa kamakasasalang kabos. Aron ako mandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios ng kabubuton. Nagadaig ako kanimo langit ng amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mao'y matuman. Ikaw ang akong kalanon Ginoo. Pasaylo ako, ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay. Buntugon ko kanunay mga kaaway, kay mo man ang gingharian ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magagaom sa tanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios ugad pa sa sinugdan karon sa tanang panahon. Ug ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios.